Lord. Tuka ikaw, Lord, ang nag-iya ni Inalagan. Ikaw ang Diyos ka nabuos sa tanan, ng plaka sa tanan, Lord. Yes, Lord. Amo kang simbahan, Lord. Amo kang daigon. Tanang bagay. Amo kang kawitan. Nung ikaw ang mamayari ni Lord. Tanang tungo. Salamat. Puro-puro kay Anak na nagdagay. At wala kami problema. Sa dagat. Thank you. Thank you na nagagad ka na mo, Lord God. Iniligikot talaga ng mundo. Sa aking pagkalipan na nalaman ko, nakasalakan. Natawad ka na mo, Lord. Thank you, Lord God. Magamputa kanimo dalaygon ug makagagahom namong Dios. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag sa imong mga kaanakan nga bisan pa sa layong dapit ningani diri Ginoo kay diri ka namo simbahon, diri ka namo daigon, diri o Dios ipahimutan ang imong mga pulong sa pagpahinumdom sa matag usa ka namo Ginoo. O Diyos, salamat. Salamat kayo Diyos sa imong kaayo ka namo. Bisan kami dili maayo kanimo. Imo ka nang ipakita amahan ang imong paghigugma ka namo. Bisan dili kami takos ug angay higugmaon. Salamat ining tanan sa imong ipangbuhat sa matag usa namo ka kinabuhi o Diyos. Ginawa ni imong mga kaanakan karon. Amo kang giday o gisimba sa among makasing-kasing tungod kay ikaw ang Diyos na among nakita. Ikaw ang Diyos nga among nailhan, dili pa lang dugay. Salamat. Kay ikaw ang Diyos na among nakita o unsa ka. Kamay gugmaon, bisan kami makasasala, ipasipuli nimo Diyos ang among relasyon diha kanimo kay wala mi makadumdum Ginoo ug sao na mo pagbalik kanimo. Apan salamat sa imong pag-iya. Salamat sa imong bugtong anak nga si Jesus nga imong ipadala kanamo. Aron masiguro ang among kaluwasan Ginoo niini nga kalibutan. Kaniadto Ginoo sama mi sa mga kalnero nga wala makadumdum sa insaktong dalan. Apan salamat nga ang imong mga pulong nagiya sa matag usa namo kahuna-huna o kasingkao sa tinud-anay nga ikaw day ang Dios nga nagsaad ka namo nga bisan pa ang kamatayon walay makaagaw gikan sa imong mga kamot. Lord, maabot magyud ang kamatayon sa matag usa ka namo ang nakanindot kay naa may destinasyon sa among kinabuhi.
Maoy rason Ginoo nga niya imong mga alagad nagadayon kami, nag-awit kami mga pagday diha sa imong pangalan. Kay walay rason Ginoo, dili ka namo simbahon, dili ka namo awitan tungod kay wala igabalos Ginoo. Ang among kinabuhi ulam gikan kanimo. Ang among ibalos mao gyud ang among pagday ug ang among pagpangalagad kanimo samtang buhi pa kami Ginoo. Damita amahan ang matag usa ka namo nga unta magmatinud-ano na gyud kami sa pag-alagad kanimo. Moabot man kanamo ang kaluyahon na sayon kami anak Ginoo, wala na malilong kanimo. Nga moabot ka na sa matag usa ka namo ang kabug-aton sa among pagpangalagad, mga struggle sa pamilya. Apan salamat Ginoo. Kung makita ka namo nga pinaagi sa imong mga pulong ang imong Holy Spirit, may magagiya ka namo nga mubarog mi bisan sa mga problema kalisod sa among pagpangalagad. Ikaw ra gyud ang Ginoo nga wala nagkulang ka namo. Naa ka. Adunay panahon nga murag dili ka namo makita Ginoo Dios. Apan duo ra diay ka namo. Salamat. Ining tanan ug panalangini Ginoo ang imong mga pulong nga unta dili lang sa mga bag-o na Kristohanon, hangtod ka namo nga mga hangtong, mga tigulang. Ang imong pulong kanunay nagapahinumdum ka namo Dios. Ingon anak kadako ang imong paghigugma ka namo. Nga kung doon na may gugma, aduna po pa naghiusa. Sama karon o Dios na ang matagusa ka namo kakasing-kasing mong gihiusa tungod sa usa ka gugma. Panalangin niyo Diyos ang matagusa ka namo karon. Nga ang kalipay gikan kanimo, ang kadasig gikan kanimo, kung ang kalig-on sa imong mga alagad bisan sulayan, basta naa ka o Dios, sigurado kami nga mubarog taliwala sa mga pagsulay, basta na'y Ginoo ang matagusa nga magkakasing-kasing. Kaya na kami Ginoong puganon sa yawa kung wala ka sa aming kasing-kasing. Apan salamat. Nganong nagapadayon o Diyos ang imong mga alagad nga kalahutay taliwala sa mga Kristiyanan o pagsulay nga mag-abot sa matagusa namo ka mga pamilya, bisan pa sa mga hangtong, kanamo nga mga gulang, kanamo nga mga labi na sa mga batanon. Tungod kay Anay Kristo ang matagusa kanamo kung may maglikod sa mong kinabuhi aron makapadayon kami Ginoo sa pagpangalagad kanimo. Nasayon kami o Dios, huwag kay laing gamiton. Kami nga imong linuwas, magasamyaw sa imong mga pulong aron kadto wala maluwas Ginoo, maluwas pinaagi kanimo. Kay nasayon kami o Dios ni anak. Tungod kay dili mo hatagan og pagsulay ang anak sa yawa, kung dili imong luwason ang anak sa yawa. Apan salamat. Aniya kami na magpadayon kanunay, bisan pa upa magpadayon ang mga kababayan. Akong giampo o Dios nga ang mga kababayan usap. Aduna sila'y kadasig sa ilapon nga mga buluhaton kung mga adlaw magkakaiusa sila diri. Patagi po sila Ginoo mga maayong panglawas, kaya nasayon kami nga buhat sa dautan, dali kayo ng mutakpoy sa kinabuhi Ginoo, labi na sa mga tao magduha-duha diya sa pagpangalagad kanino. Tabangi o Dios sa matag usa ka namo. Amo ra gyud kinahanglan Ginoo ang tabang nga gikan kanino. Wa na ginilain pangitaon pa gawas ni anak Ginoo. Ang tabang ra gyud o Dios nga gikan kanimo, magapangsyon ka na sa matag usa nga mong kakinabuhi. Di ko na ang tanan nimong mga alagad,
bisan pa ang karon pa ni tampo ka nga mabalo nila ang kalipay sa ilang kinabuhi. Salamat kayo Diyos. Salamat nining tanan. Akong mga pag-ampo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo. Amen.